Hallelujah. Atong ihata ito makusog nga mapagsimba. Hallelujah. Praise in the valley, praise in the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. I praise His waters, my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise and I feel it, and I praise when I don't. I praise 'cause I know You're still in control. Our praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is a shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, as long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Kaniya na taon, dumog himaya. Amen, mga ison. Hallelujah, we declare it. Praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Ato'y paduhog na ito mga magsimba. Amen. Sa itong buhay nga Diyos, kasi yan, ngayon sa mga pagsimba. Hallelujah. Dahil sa pagdahi, kanimo na. Dahil sa pagsimba, kanimo na. Dahil sa pagdahi, kanimo na. Dahil sa pagsimba, kanimo na. Dili ko ihulog ang pagsayaw sa kahibulungan ng buhay. Dili ko ihulog ang pagpaabot sa kagawasan ng patunan. Ang akong puso, ilugso-lugso, umisayaw-sayaw sa ibong presensya, O Diyos. Ang akong kamuti, wara-wara, ipapapapag sa kagawasan na batunan. Sa iyong presensya, ako may kagawasan. Hallelujah. We praise your name. We worship your name, Lord. Hallelujah.
Diyos sa kaluwasan, sa kadaugan na yung gihatag. Hallelujah! We praise your name. Yes. Lord, ako mga ibayaw na God sa mga pagsimba. Oh, Jesus. Nga kung lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, o Diyos. Nga kung kamuti wara-wara, o gipakpak-pakpak sa kagawas ang napatunan. Lukso, o gisayaw-sayaw sa imong presensya, o Diyos. Nga kung kamuti wara-wara, o gipakpak-pakpak sa kagawas ang napatunan sa imong presensya. Hallelujah. Lord, sa iyong presensya, adunay kagawasan, O God. Adunay kaayuhan, Jesus. We worship your name, Jesus. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan ako nga suliran, ikaw nagatapan. Ikaw akong ikinahanap, kay ikaw ang among Diyos nga gamhanan. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan ako nga suliran, ikaw nagatapan. Ikaw akong ikinahanap, kay ikaw ang among Diyos nga gamhanan. Pagkalindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, tanang ikinahanglan ko, anak ka di mo. Pagkalindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, walay kahaglubong kabalakan. Bisan wala tuo ang problema, basta ikaw, Ginoo. Yes, Lord. Diha kami mo na kaayuhan. Lord, na peace to Jesus. Oh, God. Ikaw ang akong gisaligan sa tanan ako nga suliran, ikaw nagatapan. Ikaw ang among Diyos nga gamhanan. Pagkalindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, tanang ikinahanglan ko, anak ka di mo. Pagkalindot nga mo dahil sa ngalan mo, Kristo, walay kahaglubong kabalakan. Bisag walay tuo ang problema, basta ikaw, Ginoo, anak.
Pagkanindot na simbahon ka, Lord Jesus. Lord, so nice to be in your presence, Lord God. Lord, come into our hearts, Lord Jesus. Oh, we praise your name. We worship your name, Lord God. Pagkanindot nga mo dayig sa ngalan mo, Kristo, tanang gikinahanglan ko, hanap ka nimo. Pagkanindot nga mo dayig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok ko kabalaka. Bisan walang tuo ang problema, basta ikaw, Lord, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw. Nindot nga mo dayig sa ngalan mo, Kristo, kinahanglan ko, hanap ka mo. Pagkanindot nga mo dayig sa ngalan mo, Kristo, walay kahadlok ko kabalaka. Bisan walang tuo ang problema, basta ikaw, Ginoo, ana. Hallelujah. Lord, tapos ka simbahon mo, Jesus. Lord, tapos ang ulilan sa mga pagsimba. Hindi mo lamang tumog, hipimaya. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Lingay mong tapad, igsoon. Yung na, may gabi, igsoon. Amen. Maayo ba nga itong Ginoo? Sa kanunay. Amen. Hallelujah. Madasigon kayo, makadasig kayo nga. Luyo sa itong mga schedule, igsoon. Aniagid ta nangita sa presensya sa itong buhay nga Diyos. Amen. Amen. Magampo ta. Ginoo nga labing gamhanan, salamat kayo Lord sa imong presensya karong kagabhion. Salamat Ginoo nga imong panalanginan ang imong pulong. Thank you Holy Spirit Lord nga ikaw makigistorya kanamo. Lord, salamat nga imong gamiton ang imong ubos nga alagad Lord. Para Lord God sa imong pulong. Salamat kayo Ginoo Lord nga ikaw magapanlihok sa tagsan sa amoang matag kasing-kasing. Salamat Ginoo nga makasabot kami pagdugang si mong pulong. Kung unsa ka nga Dios nga among gialagaran, among gisimba, among giampuan ug among gidaig. Salamat Holy Spirit nga ikaw magpatiwaliwala karong kagabhion. In Jesus name, amen. Amen. Karong kagabhion igsoon kaya ang atong title is God is sovereign. Ingnay mong tapad, sovereign. Ang kaning sovereign mga igsoon, nato ni siya ang tagaan og meaning. Sovereignty is the supreme power or authority. Pinakalabaw nga gahom o otoridad. Ingnay mong tapad, pinakalabaw. Amen. So kumuana ta igsoon og God is sovereign is siya ang Diyos nga labing gamhanan. Siya ang Diyos nga labaw sa tanan. Siya ang Diyos sa pinakalabaw sa tanan nga naa sa langit ug sa yuta. Nga wala nay lain pa nga mulabaw kaniya. Nasabtan na ninyo igsoon? Nga siya ang Diyos sa pinakataas sa tanang mga leaders nga naa sa kalibutan. Siya ang pinakadakila,
pinakamakapangyarihan nga Dios. Ug siya ang Dios nga nagkontrol sa tanan nga naa sa kalibutan, sa langit ug sa yuta. Mao na ang sovereign God. Mao na ang sovereignty sa Ginoo. Ang kaning supreme power igsuon, kung ato ni siyang dalon diari sa pangkalibutan, diri sa kalibutan nga atong gipuy-an. Atong example, ang kaning PNP ranking, di ba no? Maopisina man, matrabahuan, maeskwelahan, nadyo na yung mga ranking. Kung ang police officer, ang mas higher, ang police officer nga 1, 2, and 3 is ang pinaka-higher niya nga rank, senior police officer. O ang kanang senior police officer nga 1, 2, and 3, naapagi na siya'y mas labaw pa kaniya. Si police inspector. No? Mga familiar nga mga words. So si police inspector is mas napagid siya'y mas labaw pagid niya. Si police senior inspector. So si police senior inspector, mohatag ni siya og report sa mas labaw niya sa chief inspector. Ug ang mas labaw pagid niya, superintendent. Ug kung mohay na ang iyang ranggo, mahimo na siyang senior superintendent nga police. Ug mas higher pagid niya igsuon, mahimo na siyang chief superintendent. Ug mahimo na siyang police director. Sa police director, napagay mas labaw niya igsuon. Grabe ning, di na nilali mahimo kang police, no? Daghan kay kag mga amo ba sa katas sa mas taas pa nimo og ranggo. Mahimo gikan sa police director, napagay mas labaw niya nga police lieutenant general. Ug ang mas labaw pagid niya ang atoang kasagaran madunggan, Police Director General. Mahimo na siyang general. Ug mauna siya ang ranking igsuon sa mga pulis. Naapay mas habog or mas labaw gikan sa police officer hangtod sa pinaka-higher rank ang police general. Ang general, no? Kung arita sa atuang barangay, anhita sa government nato, ang kaning mga barangay, taga-barangay officials, ang atong barangay captain, natong barangay captain si Andy Godines, no? Kailangan ni siya mo report kay under ni siya sa city, sa Lapus-Lapus City, nga naa ang atong vice mayor, o ang labaw ni vice mayor si Mayor Ahong Chan. O si Mayor Ahong Chan is kay ang Lapu-Lapu City, naaman siya sa province of Cebu, so naa ni siya vice governor, o naapod ang vice governor is mas labaw si governor, mao si Gwin Garcia. O sa dili pa ni siya moabot nga to sa presidente, moagi pa ni siya og regional governor, kabinete, vice president, hangtod sa pinaka-higher nga rank, si President Marcos. Nakuhara ninyo mga igsoon? So kung muingon ta og sovereignty is supreme power or authority. Pinakalabaw nga gahom og otoridad. Mauna ang sa Dios nga atong gialagaran. Kumuingon ta og authority igsuon is naa ni siya power or right to give orders. Mag-make ni siya og decisions ug mag-enforce ni siya og obedience. For example, naay crime scene ngarang lugara. So ang mga pulis mauray na ay authority to investigate sa crime. Ug sila ra pud ang naay authority nga mo arrest. So dili pwede nga si bisan kinsa nga tao ang mo investigate sa mao nga crime scene. Kay ngano man
only ra ang mga pulis ang gitagaan og authority. Amen, nasabtan ra? Kung moingon ta igsuon og God is sovereign, atong nasabtan og atong gideclare nga God is God. Ang Dios mao ang Dios. Siya Dios. Kung moingon ta og God is sovereign, atong nasabtan og atong gideclare nga He is the most high, pinakataas, nga walay makalabaw niya, no? Siya ang pinakahabog og salabutan, pinakataas sa tanang most high. Nganuman, kay kailangan nato masabtan nga mauni ang Dios nga atong gialagaran. Nga siya ang pinakataas sa tanan nga anaa sa armies of angels. Pinaka-leader ni siya sa tanang mga anghel nga naa sa langit. Siya ang pinakataas sa tanang tao nga naa sa kalibutan. Mapinaka-highest leader man na sa nagkadagko-dagko nga mga nasod. Siya ang pinakataas, pinakalabaw nga Dios. Mauna ang God, mga igsuon nga atong gialagaran, ang iyang pagka-sovereign God. Walay makabuot o makapugong. Ingnang imong tapad. Walay makabuot o makapugong kaniya igsuon. Atong basahon ang atong Bible diha sa Daniel chapter 4 verse 35. Walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton. Umay makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Mauna igsuon ang supreme power or authority sa Ginoo. Labaw siya sa tanan. Busa way makabuot niya. Usahay kitang tao, Lord, gusto ko nga kuan, pero no. Kay nga naman di ta kabuot sa Ginoo sa buot niyang buhaton. O gani makapangutan na ta. Usahay makapangutan na ta sa mga panghitabo sa tong kinabuhi, no? Kung moingon tang og God is sovereign, is atong gideclare or nasabtan nga siya ang Dios na makapangyarihan sa lahat. He is the Almighty God. Siya ang tag-iya sa tanan, nga anaa sa kalibutan, nga gani walay bisan usa nga maka-oppose or maka-defeat, makababag o makadili sa iyang purpose anang tawhana. Nasabtan na to igsoon, nga tungod sa iyang pagkagamhanan, pagkalabaw, pagka-supreme power, walay si bisan kinsa nga makababag sa buhaton sa Dios. Ug according sa Psalms 115 verse 3, ang amon Dios atuas sa langit, ug iyang buhaton ang gusto niya. So walay makabuot sa Dios igsuon. Nga bisan gani ang nature kaya kaayo nga pasundon sa Ginoo tungod sa iyang supreme power, pagkalabaw nga gahom, pagkadako nga gahom, pagkagamhanan nga Dios. Sa next slide, kaya kaayo nga gipahunong sa Ginoo ang adlaw ug ang bulan, moon ug sun panahon sa battle ni Joshua. No? Nga miingon siya sa Joshua chapter 10 nga adlaw hunong diha sa Gibeon, bulan hunong ibabaw sa walog sa Ayalon. Ug na-share ko na mga pila pa ka Wednesday igsoon. Nga arang kaayo ang Ginoo tungod sa iyang pagka-sovereign God, iyang power, iyang authority, makabuhat siya ana sa nature pagpahunong. Gipahunong sa Ginoo tungod sa kadaghan og kontra sa mga Israelita batok sa Amorites. Ug kailangan mo intervene ang Ginoo. Mangilabot siya og iyang ipakita ang iyang gahom,
ang iyang pagka-sovereign, ang iyang pagkalabaw, pagkagamhanan sa mga Israelita nga arang siyang makahunong sa adlaw ug sa bulan. Next slide. Ang Ginoo arang nakahatag og pillar of clouds inigbuntag para sa mga Israelita. Ug inig kagabi gitahatagan nila sila og pillar of fire. Maoy ilang suga. Igsuon. Diha taliwala sa wilderness. Millions of Israelites ang gihatagan sa Ginoo anang clouds para malandungan sila, inigbiyahe nila pila ka tuig. Ug inig kagabi para tagaan sila og suga. Dili ba na amazing? Amen? Grabe na nga gahom nga gipakita sa Ginoo igsuon. Ug mauna ang pagka-sovereign sa Ginoo. Ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagkadako nga Dios nga walay makalabaw. Ug nakita nato igsuon ang dako nga gahom ni anang adlaw sa Ginoo. Ang pillar of clouds o pillar of fire para sa mga Israelita. Ug dili lang kana igsuon, bisan ang natures arang makabuhat ang Dios tungod sa iyang pagkagamhanan nga iyahang gitunga ang Red Sea patabok ngadto sa yuta sa saad. Amen? Nga walay imposible sa Ginoo igsuon tungod sa iyang pagkagamhanan. Ug ang next slide, pag-ingon sa Ginoo kang Moses tungod kay sige sila bagulbol nga wala sila'y mainom, giingnan sa Ginoo si Moses sa Exodus 17 verse 6. Strike the rock and the water will come out of it for the people to drink. Na-amaze bitaw ko igsoon kay kana nga picture dili na nako kailahagi kuha na nako. Pero na ako'y kaila, amiga nako. Ang iyang anak is classmate ni Pray sa Cebu Kidi. Nakaadtugid sila anang lugara igsuon. Naana sa Saudi Arabia karon. Ug kahibaw ta nga ang Saudi Arabia is duol ra na siya ngadto sa Egypt. Ug usa na sa kuan sa mga scholars nga mauna ang ilang ruta. Wilderness na siya igsuon. Ug naa siya picture ana nga nagbarugid siya ug iya ginang giadto ug na-amaze ko nakaana ko nindutan nimo kay nakaadto ka sa mga lugar nga gituyok-tuyukan sa mga Israelita ba. Ug imagine na igsuon kadako sa mao nga bato. Ug gisugo si Moses nga i-strike niya ang mao nga bato para mugawas ang tubig. Diin ka nagikan ang tubig. Wilderness baya na kamingawan bukid nga wala magani bisan mga tanom ana o mga kahoy. Basta maunang lugar ngadto sa mga Saudi Arabia kanang mga mainit nga lugar igsuon. So pinaagi ni ana gipakita sa Ginoo ang iyang gahom. Ang iyang pagka-Dios nga siya ang labaw sa tanan nga anaa sa langit ug sa yuta. Ang iyang pagka-sovereign God is gipakita niya ni anang adlaw sa mga Israelita ang iyang milagro nga arang siya makapagawas og tubig gikan sa bato para makainom ang mga Israelites. Ug gipakita sa Ginoo nga walay laing Dios nga makalabaw pa niya. Amen? Walay mga Dios ana igsuon karon nga makabuhat sa mao nga milagro nga gibuhat sa Dios ni anang panahona sa mga Israelita. Nga kumuingon ta og sovereign God, supreme power or authority is atong gideclare og nasabtan nga siya ang makapangyarihan sa lahat. Walay tao nga makabarog sa kagamhanan sa Dios. Nganuman, because He is the King of Kings. Labaw siya sa mga dagkong leader nga naa sa Amerika, China, Ukraine, bisan unsa nga mga dagko nga nasod igsuon.
Kay He is the King of Kings and the Lord of Lords. Amen? Nasabtan nimo ang pagkagamhanan sa Ginoo. Ug mauna siya ang Dios nga anaa sa Biblia, nga atong gitun-an, gibasa ug madungog. Amen? Mauna siya ang gamhanan nga Dios nga naa nga riigsoon. Mauna nga makigsayod ta kung kinsa ang Dios nga atong gialagaran o gisimba. Kay grabe ang Ginoo nga angayan tagaan sa tanang pagdaig ug himaya. Amen? Nindot kayang kanta ganina ba? I praise you, valleys, mountains, unsa to? Nga walay mas labaw pa kaniya tungod sa iyang pagkagamhanan. Nga tungod sa gahom o kadako sa Dios, mauni siya ang Dios nga atong giserve, gi-worship, giampuan ug gisaligan. Sa Genesis chapter 1 verse 1, favorite verse sa mga bata, sa atong mga anak. Amen? For God created the heavens and the earth. Pagdiha palang daan igsuon, gipakita na sa Ginoo ang iyang pagka-sovereign. Gipakita na sa Ginoo ang iyang supreme power and authority. Nga pag-ingon siya, let there be light. Chung! No? Gimugna niya ang tanan nga naa sa kalibutan. Ug iyang gibuhat ang tanan nga makapahimuot kaniya. Nasayod siya sa every creatures, bisan sa mga hulmigas nga maglagot ka kay paakon ng kagkalit. Nasayod ang Ginoo na igsuon. Nasayod siya kung unsan uniya pagbutang ang mga bukid, ang kalawmon sa dagat, ang kahabugon sa sky, ang kadaghanon sa mga bituon, unsa kadakon ang sun, ang galaxy, ang universe. Nasayod ang Ginoo na igsuon tungod kay siya is sovereign, nasayod sa tanan. Nasayod siya sa imong lawas. Pila ka buk imong buhok, ing anak ka katason, kamubuon, ing anak ka kagwapuhon, kagwapahon. Nasayod ang Ginoo tungod kay all-knowing siya. Sovereign God siya igsuon. Nasayod siya sa every details sa imong lawas. Nasayod ang Ginoo nga pagmugna niya sa langit ug sa yuta. Iyang gitawag ug gisaaran si Abraham, Isaac, Jacob, padung na sa kinabuhi ni David, sa mga propeta. Nasayod siya anang tanan igsuon sa panghitabo, gikan sa pagmugna sa kalibutan hangtod sa kinalasan sa kalibutan. Nasayod ang Ginoo ana igsuon kay sovereign God siya. Amen? All-knowing siya. Makagagahom siya sa tanan, labaw siya sa tanan. Nasayod ang Ginoo sa panghitabo na ni Jesus pagdiri sa kalibutan. Nasayod ang Ginoo nga mauni ang imong lulo sa lulo sa lulo. Ug mauni imong lulo. Nasayod ang Ginoo nga mauni imong mahimong ginikanan ug mauna ka karon. Nga gikan sa Genesis, Abraham, Isaac, Jacob, David, hangtod ni Jesus, hangtod sa imong kinabuhi karon, nasayra na sa Ginoo igsuon. Ug gani nasayra na daan sa Ginoo padung sa revelation. Kaya ang revelation iya nang gipadayag dira tanan igsuon. Nasayra na sa Ginoo ing anak kagamhanan ang Ginoo igsuon. Nga nakakita na siya daan paingon unsay mahitabo sa kinabuhi sa tao. Ug ang pagka-fulfill sa Book of Revelation, nagpadayag lang ni sa gahom ug power and authority sa Ginoo igsuon. Amen? Nga dita kapugong, gubat nga ri, gubat nga to, taas na kayong palaliton, nanana sa revelation igsuon, padung na ta sa end times. Amen? Maong dilita makaana sa Ginoo, Lord, ayaw sa hunungan sang gubat, Lord. Lord, pakuana sa ni Lord.
Dili igsuon kay unsa to sa Psalms, dili ta makabuot sa Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan. Amen? Tungod kay gidpadayag na sa Ginoo tanan igsuon. Ug nasayod tang mga Kristohanon nga didto ta paingon sa end times. Amen? Kita nga church sa Ginoo is paingon ta nga mo ngadto sa end times ug pag-fulfill sa Ginoo sa Book of Revelation, nagpadayag sa iyang pagka-sovereign God. Ug unsa man ang imong sitwasyon karon igsuon, nga ang Ginoo arang siya makakamand, naa siya authority bisan sa nature. Unsa man ang imong gikaproblemahan karon, anaa kay Dios nga glabaw sa tanan, gamhanan sa tanan. Ug according sa Jeremiah 32 verse 17, "O sovereign Lord, you have made the heavens and the earth. By your great power and outstretched arm, nothing is too hard for you." Bisaya. O Ginoon Dios, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pinaagi sa imong kahibulungang gahom. Walay butang nga lisod alang kanimo. Unsa ang imong gikaproblemahan igsuon? Asa ka naglisod sa imong sitwasyon, sa imong kinabuhi karon? Nadunggan nimo nga naatay Dios nga makagagahom sa tanan. Ug mauna ang atong Dios, naa siya'y supreme power and authority nga makabuhat diha sa imong kinabuhi. Ug last verse igsuon mahuman ako. Psalms 121 verse 1 to 2. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? Favorite verse kay ko ni. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Sorry kayo na miss ko ako. Mistype. Bisaya, milantaw ako sa kabukiran ug nangutana. Diin magikan ang akong panabang. Nakasuway na mo na igsuon nga sa panahon nga depressed na kayo ka. Sa panahon nga di nakakasabot. Wa may bukid nga rin sa tuwa kay Islaman ni. Muhangad na lang ta sa langit ug mutanaw sa bituon. Amen? Pumpa bitaw ning daddy digi ko kalimot ana siya. Hangad po mo usahay sa langit ug tanawan ninyo ang mga bituon nga kanindot ana nga binuhat sa Ginoo. Ug mao di ay ug adto nako nasabtan nga nganong ganahan kayo si Daddy magsighangad sa langit kana magtanaw sa natures ba. Kay pag adto nako sa palumpon igsuon sa iyang yutang na tawhan, hala pagkanindot man day tan-awon bisag usa ra gud tay langit. Usa ra ka buok langit ang atong makita ba. Pero igadto nimo igsuon grabe kanindot ka klaro sa mga stars. Tungod kay wala siya sa city ba. Walay daghang lights nga moilog sa imuhang pananaw. Kung nakasabot ko mao day ganahan si Daddy magtanaw-tanaw no. Pagkanindot sa mao nga mga binuhat sa Dios igsuon, no? Ug usay maghinuktok ta, Lord, gikapoy naman ko sa akong kinabuhi. Muhangad dayon ka sa langit. Pero kani sa Salmo igsuon, diin magikan ang akong panabang. Milantaw ako sa kubukiran ug nangutana. Verse 2, ang akong panabang nagikan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen? Nagikan ang atong panabang sa Dios, sa sovereign God. Nagikan ang atong panabang igsoon sa dihang maproblema ka sa imong eskwela, trabaho, pamilya. Igsoon ang imong panabang. Nagikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mauna ang sovereign God nga atong gialagaran. Nga adunay supreme
power and authority. Nga siya ang Dios nga labaw sa tanan. Walay makabuot niya. Siya ang nagkontrol sa imong kinabuhi. Mao igsoon itugya na sa Ginoo kay nganuman siya ang Dios nga imong mananabang, magtabang kanimo. Amen. Hallelujah. Mamarog ta igsoon, umagampo. Ginoo, salamat kaayo sa imong pulong karon o Dios. Nga imuha kaming gipahinumduman. Lord, nga you are sovereign God. Walay makatupong ni makalabaw ni makabuot kanimo o Dios. Tungod sa imong pagkagamhanan, tungod sa imong pagkadako nga Dios. Ug salamat Jesus, salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman karong kagabhion. Lord, nga kung unsa man ang giatubang sa matag usa ka namo karon, Ginoo, arang ka nga makasulbad niini. Tungod Ginoo kay ang among panabang nagikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Thank you Holy Spirit sa pagpukaw sa among kadasig karon, sa paghatag ka namong paglaom. Thank you Jesus sa imong mga pulong, Lord, nga motubo kini sa among espiritu ug kalag. In the name of Jesus, amen and amen. Amen. Makapalingkod ang tanan nagpamatuod ang pulong sa Ginoo nga unsa siya ka sovereign, unsa kagamhanan ang Ginoo nato walay makabuot niya. Kung unsa nahitabo sa atong kinabuhi, gialaw na sa Ginoo aton nandawaton uban sa pagtuo, uban sa malipad niya kasing-kasing og karong oras sa sayo-sayo pa man panahon ron sa atong praise report, paghatag sa sugilon sa kamaayo sa atong Ginoo. Kinsay mo naghatag mga igsoon? Atong i-welcome si Pastor Eric. Atong sugaton sa gusto nga pagpakpak ang kadaugan. Amen. Praise report son. Grasya sa Ginoo, panalangin sa Ginoo nga managingon nagikan ang panabang sa Ginoo. Sa pagtinod wala ikaw mangandoy. Apan ang grasya sa Ginoo igsoon dili gi masabtan. Wala maabot sa kunohona, bisag sa kunohona, wala lang ko maabot kay para sa ako kagulingon dili ko takos igsoon. Apan ang grasya sa Ginoo dili na to kalikayan. Nga naman, pag-Lunes, doon na isa kauban ng trabaho, kanhi sa Italkarat, nanawag na ko, nga ganahan ba ko nga mabiyahe. Igsoon, lab na ko igsoon ng buluhaton sa Ginoo. Pan kung kawaboton sa Ginoo, wako'y mahimo. Kaya nga naman, usapot ta, naginahanan sa taga ng panalangin ang gikan sa Ginoo, kay tangali nakita sa Ginoo nga doon ako'y kaming na nga magtulo ng ako college. So, iyan na sa Ginoo tanan, niuban lang ko sa flow sa Holy Spirit, niuban lang ko sa Ginoo, nga anaadlawan ni tawag na ko ang supervisor o manager dito sa Dubai, ki-interview ko, ambot nga ano nga, Brother King, marunong akong mag-Tagalog kunti. Tagalog ang interview na ko. Salamat sa Ginoo nga nagasabot ra. Niya nagsulti siya nga kuha na ka kanang dawat ka. Glory to God. No? Iyan lang sa Ginoo igsoon. Wala lako nang wala ko na panganduya kay sa tawhano nga pamagi igsoon. Dili ko takos sa ko pag-ako. Apan grasya na sa Ginoo nga iyang gihatag pastor. Grasya na sa Ginoo nga iyang gihatag dire kanako nga Lord, muuban lang ko sa imong panalangin nga imong gihatag. Gani karon wala ko kapangandam, walay ka ng passport, walay kuan mo na karon nagsugod ako kanang lukat niya gani sa pulis pa lang tungod sa atong kasikat kini si Eric Igot Agosto nahit sa pulis hasta sa NBI bagto na mo nahit si NBI apan naimot na ko sa pulis nangingon nga wala pa yung kaso. Nagkatawa ako nagnoon na. Kung salamat sa Ginoo niya na nga gikwata sa Ginoo hasta sa NBI. Nga wala pa yung kaso ko. Glory to God, wala ko'y problema. Murag, pasalamat ko sa Ginoo Igsoon. Muna, kung sa kauboton sa Ginoo, doon na kayo dunay ka ng kuwan sa company sa karon o gihatag sa Ginoo, iyan ang sa Ginoo kay ganahan kong naarangari, ganahan sa ko aktor ito.
nga na pastor, wala ko'y kuan dili ingon nga kay nga no sa makausa wala na ko na masuod sa kunahon na nga pagbiyahe sa gawas kay ganahan ako igsoon sa buluhaton sa Ginoo. Apan kung goboton sa Ginoo tungod kay do natay pamilya, nagkinahanglan sa daw kanang kinahanglan po nato katong ang kuan. Pasalamat ko sa Ginoo ng tanan. Unya sa ko pamilya sa may panlawas, sa blessings nga diri talagsaon ang blessing gihatag sa Ginoo. Mao na igsoon, dagpa ang panalangin sa tong buhi nga Dios. Dagpa ang panalangin bisag inyo lang pag kanang verles nga pag prayer meeting igsoon. Bisag dili ka mo inakon apan dagpa ang panalangin igsoon. Nagtuo ko nga nataw sa patag usa ka nato mutambol mo diha ihatag sa Ginoo ang para ninyo. Ihatag sa Ginoo tuhuin ninyo matag verles atong invite kita tanan nga ug mahimo mag-iusa ta pagampo. Kaya ang Dios niya na ison kana mga pagampo sa mga kaigsuonan nato dako kay nakhimuan dili ibawa na makadakop tanan na. Kasi magtuo nga nakadakop kaya na pag-pray nga magto gawas. Ganhi si Milvin, si Kaloy. Pero usa kita nga kitagaan sa Ginoo, kitagalan sa Ginoo. Busa tuguti igsoon nga tagain ug tay matag Biyernes. Kay tuhuin ninyo nga naay inyuhan yana nga ihatag sa Ginoo. Tanang kusog igsoon ihatag sa Ginoo, tanang kinahanglan ihatag sa Ginoo. Buhatan lang iyang gustong ipabot ta kaninyo. Buhatan lang iyang kauboton. Ug ang panalangin sa Ginoo, may missing ka. Gika gina sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan, dalaygon atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Wow, makadasig nga praise report. Padunggon ta mo Maigson, wala man mo kaadto katong gi-invite ko nga speaker. Ni usa sa ni anak ko sa mga estudyante, mga pagdasig nga follow excellence and success will chase you. Quote to siya gikan sa movie nga Three Idiots kung wala man kibaw. Nagtuko nga mao na ang gibuhat ni Pastor Eric nga nagtarong sa trabaho ug ang success isunod niya. Og sa Bible na ana unsa na Mateo 6:33 unaha pa pangita ang gingharian sa Ginoo pagkamatarong ang tanang butang ikadugang ra jud. So mao na ang buhatan mga estudyante. Ayaw mo sa cellphone sa loyo, maghatag-tag praise report representative daw gikan sa loyo. Kaning mga smiling kaayo. Wala mo na minaw. Kana nag-white kanang mang minatag praise report sa kanang nag-white. Tulom ni sila nag-white. Atong i-welcome si JBiz. Praise report day. Magpasalamat ko sa Ginoo kay maayo kay siya sa akong kinabuhi kay sa wala pa ko nakakuan sa kay nagsabaan magid ko sumama sa akong grado niya. Okay naman kay mintras murag okay na ako makapasar ako sa akong grado basta walang ko nahagbong sa gugma sa Ginoo. Amen. Murag ka to nga hugot. Napay mo hatag og praise report. Atong welcome si Brother Kaloy. Aming gabi na Maigson. Ato gid pasigarbo ang pagagamhanan sa Ginoo no kay ngano Maigson nagpasalamat ako sa Ginoo kay ang proteksyon sa Ginoo kanunay gid magauban kanato kay bisan mamotor man og magjogging ko day time Maigson nga nagjogging ko dito sa hangar nang ngit-ngit pa to kay medyo akong gisuwayan ba og makuha ba nako og kuan nya sige naman makuha na sa 19 ang 4 kilometer o 3 ba to sayo pa jud kay siya may ko magtuo nga sa akong nagian ilawom sa ban na iliba ka bukiro pagdagan ako Maigson kay ako na to malabang tako nya na pa may motor kay mao man ako ingana man ko kung masugatan ko kanang tao or kanang akong kuan mulabang jud ko nya wisag unsa ba kay maglikay ko ba unsa balay buhaton ana ngit-ngit pa ko night time pagdagan ako hamagam tawag 5 ka buok ang kapyot ging ura drip pag ana slow mo dito ano mo muna ko relax mo na ana ko gamagan ko dungan gis naghamag 5 ka buok ko nakuan nako Lord na kay wa po kay ko ato na nabati na ko ilang tingog, nakita ko, pero nag-music ko, kanang mga Christian song ba? So, pag kapyut ang kuandre niya, hapit po ko malamba kay ang kanang irokosgan mo na siya. Maligsan ka na sa motor, mubanda, mukuhan mo gay, sa mo tantaw, ang mong tiil, malanganin. Iwalan dyan ko ato, kung nagpasalamat ko Ginoo kay kanang
naagid ya proteksyon. Di kita moingon nga mauna proteksyon lang tas Ginoo bisag asa ta kay mga anak mo tas Ginoo di na niya itugot gawas lang og buhat kadag nga unsa basta atong ikuan gid nga ang Ginoo nag-uban gid kanato nya kaduha akong pasalamatan kay pasalamat ko dako sa Ginoo sa among pagpantrabaho kay bisan ang among kumpanya kanang hinay nya ang among kanang sanay kanang styro nga Mitsumi nga pinakatap siya nga kuan ba kay padong nagid sa mo close nya naapay nakuan nakalusot ibalhin zag naga so nakaingon po ko nga okay raman Lord kay ang overtime day panalangin na bara ito layo traffic pero di ka po ko mulikramo kay ang Ginoo maghatag man na siya unsay mga maayo nga pamaagi nga aron makakuan gid ba di lang gid ka mulikramo so kanunay kitang mapasalamaton sa Ginoo kay sa giingon pa ni Brad Eric usahay gud ang atong kinabuhi o atong una-una ba kanang pugson bitaw nato bisag dili pa time ako lang naobserbaran ang kinabuhi ni Melvin ni Lester dugay na kay sila wag kita nga nang-apply pero kung kabubuton sa Ginoo nga once bulihok ang Ginoo kaingon ta diha din interviewon pa mangali asa kinabuhi ni Sister Manji trabaho siya, dihara siya sa balay. Ana, ang Ginoo magbuhat gid siya mga maayo. Nga, ingon ta nga, wa na to pugsa. Kay uga tong pugson, maglisod-lisod mita, mag-agad kita sa plano sa Ginoo. Kay one click na gina siya, og iya lamang ang dungog himaya. Amen. Salamat sa mga praise report. Napayo sa Maigsoon, samtang maganda ang praise and worship team. Kung wala na, atos lang, say Pastor Marlo, o worship team, palihog. Ako magpasalamat ko sa Ginoo Maigsoon kay ang atong gablihan nga ministry dito sa Suong. Bless kayo kay daghan kay mga katauhan nga mitabang. Usa mo nga naa diha. Salamat ninyo kay nidagaya og paspas kay ang pagpamuhat sa Ginoo ba. Ginamit niya ating mga kapatid ba nga nagbigay ng mga blessing. Wa nato damha nanatay bagong keyboard. Asa mo mangita na Maigsoon niya. Ma-amaze ka sa gibuhat Ginoo ba kay atong baskitan gani karon sila dito na mental gipandutag mayo kay excited na sila sa kwan. Kompleto na dito tanan. Hayag na kayo. Ya ato apong kwan nagsingabot na pud atong extension simbahan kay na-release ng kwarta. Salamat sa Ginoo Maigsoon kay gitagbo niya ang tanan. Amen. Amen. Makabless kayo ng pulong sa tumbuhin nga Diyos, Maigsoon. Amen? Amen. O arita sa sunod nga bahin ang pag-uli o paghatag sa itong buhay nga Diyos, pamarog ng Maigsoon. O akong gihangyo si Jasmine sa pag-pray sa atong tithes and love offering. Magampo ta. Lord, salamat sa karong nga gabihion naman nga imong gihatag, Lord God. Salamat again sa safe and sound sa pagpag-ari, Lord God. Lord, I pray, Father in heaven, sa love and tithes offering nga mahan, nga ikaw Ginoo magahikap sa matag kasing-kasing, Lord God, nga muhatag, Lord God, nga adunay kasing-kasing o Dios. Lord, i-bless ang mga nagtrabaho amahan, ng mga driver, Lord God, mga source and income, Lord God. Ikaw Ginoo magapalambo amahan. Ikaw pa nga mo mga sing-kasing, Lord God. Lord, ako pong gi-pray, Father in heaven, sa papadong na mo pamuli man. Ikaw Ginoo magahatag og ikaw gina maghatag og dugang kalipay amahan nga manglakaw kami nga puno sa imong presensya og kalipay. In Jesus we pray. Amen. Amen. Pwede nato ihatag diri sa tubangan mga igsoon. Hallelujah. Praise in the valley, praise in the mountain, praise in the shore, praise when I'm doubting. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. I praise His waters, my enemies drowning. As strong as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet, my God